Taliwala sa kabukiran sa Bukidnon, nagatubo dili lamang ang mga kahoy sa kape, kundili ang mga damgo sa atong mga mag-uuma. Dinhi nagasugod ang istorya sa panaghiusa, paningkamot ug kalampusan sa atong mga mag-uuma ug sa pangagamhanang probinsyal sa Bukidnon. Ang Kauyagan Savers Multipurpose Cooperative, usa sa mga benepisyaryo sa Coffee Development Program sa Provincial Government of Bukidnon. Ang maong kooperatiba na himong simbolo sa panaghiusa sa mga mag-uuma nga adunay usa ka tumong. Ang pagpalambo sa ilang panginabuhian, diin isa sa kadaghanang mga pamaagi nila, mao ang pagpanguma sa kape. Dako akong pasalamat sa atong gobernador nga naa siya panlantaw nga dako sa atong mga farmers. Isip suporta sa atong mga smallholder farmers. Saludo ko sa panlantaw sa atong gobernador, Onil Roque. Salamat kayo. Dinhi sa Kibinton ng Pasugong Bukidnon, upat ka mga mag-uuma ang nabisitahan nato ang ilang area kinsa madasigong nagsugod sa pagtanom og kape, halos usa ka tuig na ang nakalabay. Sila nahimong spokes ubos sa Coffee Hub nga Kauyagan Savers Multipurpose Cooperative, mga miyembro sa Kibinton High Value Crop Farmers Association. Tungod niini aron masuportahan sa ilang paningkamot, naghatag ang Provincial Government of Bukidnon og nagkalain-laing ayuda sama sa inorganic ug organic fertilizers, sprayer, foliar fertilizers, fungicides, mga dekalidad nga coffee seedlings. Gawas pa kini sa ilang kaugalingong inisyatiba sa pagkat-on kung unsaon sa pag-amuma sa kape. Gihatagan usab sila og mga trainings and workshops aron mapalambo ang ilang kahibalo sa hustong pagdumala sa tanom, pag-atiman sa yuta ug pagpausbaw sa kalidad sa ani. Ato bagyong i-apply ang atong natunan. Ha? I-apply gitanan. Kulang-kulang usa ka tuig gikan sa pagtanom pero lantawa namunga na. Sa pinakabag-ong pagbisita sa team, kini na ang makita sa iyang backyard garden nga gitawag og Vietnam Technology Coffee Farming diha sa 150 square meters nga luna nga nakalutan sa 95 ka bangag. Kung aha, tagtulo ang matisok nga coffee seedling, gi-intercrop dayon ang utanon sama sa Baguio beans, pwede sab sa mani nga mahimong kahinguhaan samtang magpaabot nga hingpit mamunga ug makaani sa kape. Makita man siguro ninyo ang epekto sa atong backyard. Actually, gihimo na ako ni for backyard purposes sa atong mga planters. Puhon nga mga interesado gyud og nga mo participate sa pagtanom sa kape nga programa sa atong gobyerno karon. So makita nato bisan gamay lang siya nga kuan, makatabang gyud sa isa ka pamilya nga gamay. So ang hinabang sa gobyerno 90% mao na ni siya. Dako akong pasalamat sa atong gobyerno, sa atong gobernador sa iyang programa nga tabangan gyud bisan sa pinakaubos sa laylayan sa atong komunidad. Kung mo participate lang gyud sila, minimal imong gastos, at the end long term hangtod sa imong kapuhan makatabang gini sila sa ilang panginabuhian. Ang paningkamot sa mga mag-uuma misugod na og hatag og tamis nga bunga sa kalampusan. Last year ko nagkuan ani, July nako gitanom. So this is almost 8 months, I think. This is 8 months na siya. Ang isa pa nga kuan ako, nganong walay gutom kini nga program. Sa ako lang akong i-follow nato. Kung makita ninyo ang akong vlog, makita ninyo ang vlog nako about this sa intercrop nako sa Baguio beans. Mao to gihimo nako nga shading niya. Walay gutom. Karon makita ninyo na nganong nailinya na siya. Mani na po na akong gitanom diya. Ang kalampusan sa programa dili lang para sa karon, kundili alang sa kaugmaon sa ilang pamilya. Pinaagis sa pag-atiman sa kalikupan ug padayon nga hapsay nga pagpanguma, sila nahimong kabahin sa mas dakong misyon, ang pagpanalipod sa kinaiyahan ug pagpalig-on sa aksyon batok sa pagbag-o sa atong panahon. Mao na ni siya makatabang sa protector sa atong kuan kay shading sa atong area while we are earning. Ang akong gina-develop dito nga area sa mas taas pa nga elevation
i-contour mangyapon nako to, contour farming. Actually, tanan nako nga mga garden ron gina-contour nako para ma-prevent nato ang soil erosion. Ma-less dili actually 100% ka preventive, pero ma-less nato ang soil erosion, which is to protect pud ang kuan nato, ang environment nato. Set your goal, study, implement. Og ang imong kanunayon nga kadasig kinahanglan na agi na siya. Focus sa imong goal. Sa matag lisos sa kape, nga gitisok o gitanom, nagtubo ang paglaom. Ug sa matag ani, napamatud-an nga ang panaghiusa sa komunidad ug suporta sa gobyerno maoy yawi sa malungtarong kalambuan sa Bukidnon.